Ang kaluwasan sa mga dili Hudyo. Roma Kapitulo 11 versikulo 13 hanggang 24. Karon, nagasulti ako kaninyo nga mga dili Hudyo. Gibuhat ako sa Dios nga apostol alang kaninyo aron ibalita ko kaninyo ang mahitungod kang Kristo. Ug giisip ko nga mahinungdanon kining buluhaton nga gihatag kanako, kay basen pa kon pinaagi ni inimasi na kaninyo ang akong mga isig ka Hudyo aron ang uban kanila mutuo usab ug maluwas. Kay kon ang pagsalikway sa Dios sa mga Hudyo na himong hinungdan nga ang uban nga mga tawo sa kalibutan nakaduol sa Dios, nanunsa pa kaha ang mahimong resulta kon ang mga Hudyo dawaton pag-usab sa Dios. Maisama sila sa mga patay nga nabanhaw. Ang panigingnan sa mga Hudyo sama niini, kon ang tipik sa panahalad ngadto sa Dios, ang tibuok nga pan-iya usab sa Dios. Ug kon ang gamot sa kahoy iya sa Dios, ang mga sanga sa kahoy iya usab. Ang mga Hudyo sama sa mga sanga sa kahoyng olibo nga gipang putol. Ug kamo nga mga dili Hudyo sama sa mga sanga sa ihalas nga olibo nga gipang sumpay sa pinutlan nga mga sanga. Busa nakaambit kamo sa mga kaayuhan nga gihatag sa Dios sa mga Hudyo. Apan ayaw kamo paghunahuna nga mas maayo pa kamo kaysa mga sanga nga gipang putol. Hinumdumi ninyo nga kamo mga sanga lang. Dili kamo ang nagabuhi sa gamot, kondili ang gamot mao ang nagabuhi kaninyo. Basen ko ng uban kaninyo muingon, nga nung gipang putol sila og kami ang gipang sumpay kon dili pa kami mas maayo kay kanila. Gipang putol sila tungod kay wala sila mutuo kang Kristo og kamo ang gipang sumpay tungod kay mituo kamo. Busa ayaw kamo pagpasigarbo, pagbantay hinuon kamo. Tungod kay kon gipang putol man gani sa Dios ang tinuod nga mga sanga nga mao ang mga Hudyo, mas masayon ang pagpamutol kaninyo, kay sinumpay man lang kamo nga mga sanga. Dinhi makita ang kaayo sa Dios og ang iyang pagka-estrikto. Estrikto siya sa mga tawo nga dili motuo kanya, apan maayo siya kaninyo, kon magpabilin kamo diha sa iyang grasya. Apan kon dili, pamutlon usab niya kamo. Sa laing bahin, kon dili na magmagahi ang mga Hudyo og mutuo na usab sila, isumpay niya sila balik sa punuan, kay mahimo kana sa Dios. Kay kamo nga mga dili Hudyo sama sa mga sanga sa ihalas nga olibo nga gipamutol ug gipang sumpay sa dili ihalas nga olibo nga mao ang mga Hudyo, bisan pa kon kinisukwahi sa naandan nga pamaagi. Apan labing sayon alang sa Dios nga ibalik pagsumpay ang tinuod nga mga sanga ngadto sa ilang gigikanan nga punuan.